Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Silos magani ko nimo. Ikaw na hinoy di magsilos na ako. Oh, Tukan ka na sa tinuod. Ay na lang pagsilos diha. Kay bisan ka pila pa kuhubuan sa imong kaluha, di ko matintal samtang bana pa ko nimo. Dili na ko hugahugawan ang atong kasal sa huwis. Nakasabot ka? Hoy Dalia. Tubag ako. Nakasabot Batoy? ba ka? ambot. Nakasabot ba ka? Sabi ni mo ay, tubagan ng telepono ay. Basig si Lili na nak. Uy, si mamang nanawag. Oh. Hello? Ma? Ardel, pauli diri. Kinahalang mahusay mo si Lili. Unsa? Ardel, dili ba imo nga padako ninyo yung away? Pwede gawas-gawas sa kwarto si Lili. Naunsa man ka? Ma, pasagdi lang una na siya sa among kwarto ha. Mahanyo lang ko nimo nga pasagdi lang ko sa among away ni Lily, okay? Pero dili lagi mahimo nga imo likay-likayan ng imong asawa. Ma, Pauli diri. Kinahalang mahusay mo. Kay magpakasal magkamus pare. okay ma, sige. Mo na ako. Pero unya na. Palurangon sana ko akong sapot ma ha. Ay, pastilan. Kamuno, iladilaron lang ko ninyo. Abi na ko kamoy lang lakaw dungan. Yapil pa niyo si Yvonne. Hindi yung biyaalan ni mo asawa ni mo dire. Pauli na dire, ha? Kasi Sige. ba yung giawayan? Okay. Sultihan talang unya ka ma. Nagkahasol na mo ni Lily, okay? Okay ra kay mi. Way problema. Ugma ha, ugma. Kinala mo pauli ka na. O di ba karon? Bye. Bye ma. Ay, Toan na. Yatagan na nimog problema imong inahan. Ulian na lagi to si Lili dito. unsa? Unsa man? Ilawag ko nimo sa imong kaluha? Oh, Kawagin ni mi konsensya eh. ako naman iway konsensya. Ako pa rin tawhan na. Ay! Kawas sa baay. Sapot ba? Pauli na tingali itong Lili ay. Yabak man yung tingali ko eh. Makalagot naman ko. Is ko kasabot na ako. Pero kinalang magligon ko. Di ko magpadasa kung ibati ni Arnel. Ibaw ko. Mulabay rin yung tanan. Inigbuwag na namo. Sakitan lang ko. Kung ako ang kunan nga love na ako siya. Panuway ng kinabuhi Wala sa mabalik si Anel. Hain naman ni siya. Nga lumilakaw man. Di sa ko makagawas-gawas kaya na pa si Yvonne sa gawas. Dili pa mahimaw ang ilahan ni Anel. Nga doon ako'y kaluha. Kuyaw kayo ko sa daliyang yung pilion. Kaya na ako nga original nga Lili. Kaya nalamok kalma ko. Dili ko mangiso. O saan man ginanako ha? O saan man ginanako aron mabalik ka na ko si Anel? Tita, nabusog ka ba? Oh, Yvonne. Awan sa man. Nakabantay ka ni Liling migawa silang kwarto? Oh, wa man tita. Da, pasagda na lang na nato sila tita, uy. Away sa magtiayon man Mas maayo nga dili ka na lang una makigsulti ni Lily. Aron dili ka maglipog sa ilang away. Pastilan gid yung mga tawhana. O pagani makabatunog anak? Nag-away na? Aw, kung dili kit sila magkauyon tita, mas maayo na lang sab nga magbuwag sila. Dili. Dili ko musugot nga magbuwag sila. Tita, Kasado na sila. Busa dili mahimo magbuwag sila. Samtang buhi pa ko. Tita Corazon. Unsa naman no orasak? Ganina naman to si Arnel sa gawas. Asam ko to siya paingon? Oh. Si Lili. Si Lili man yung ginawag. Tuan na tingali silang bahay si Arnel. Dili mahimo mag-away mitungod lang sa lalaki.
Hello? I'm sorry, Dalia. Sorry, sa unsa? Sa tanan. Sa kung saan mo. Sorry. Please lang tabangi ko, Dalia. Unsa naman sa napatabangan nimo na ako, Lily? Tabangi ko mailap ka na ako pagbalik si Anel. Nahibaw ko. Nga nas kalibog gusto ko karon ka na ko si Anel. Tungod sa akong gibuhat. Kung mauna, dili tinuod dito na nahitabo ninyo. Kuan. Wa. Kinanawag man ka. Pero. Pero kuan. Lili, kung gusto ka mainlove og balik nimo si Anel, ayaw siyang pugsa. Pasagdi siya buhaton. Pag binuutan diha sila bay, o gayon na nabugno as Yvonne. Oh, nahibaw kang nagbugno, be. Nada si Anel, no? Diri siya kanina, pero milakaw. O gisultihan kanyang gibugno na ko si Yvonne. Napalaban siya nimo? Ako saman. Doon na ba hitabo ninyo ni Anel, Dalia? Lili, waoy, o gayon pag unahon nagdautan. Gusto lang ko mahibaw sa tinuod. Kung nagpahilabot ka ba ni Anel? Wa! Naibaw na siya drama lang among kami yun. Igo lang ko bibarog ga ikaw, para pagbawi siya kawawan. Oh, mas may munang klaro ba? Dili ko gusto nga ang akong kaugalingong kaluha ang mahimo kong kasaw sa akong bana. Pana? Oh, bana! Ako ang gipakaslan ni Adnel o dili ikaw. Ayaw kalimot nga Lili ang nga sa gipirmahan mong kasal. Naibaw ko. O ba na maklaro ni nato ha, Dalia? Kaluha ta. Pero ang ako. Ang imo. Lili, Oras nang bawian ako si Adnel gay kanimo. Basta tabangi ko kung saan nga mabalikan ako si Adnel. Kaya ako siyang bana. Nakabati ka ba? Ha, Dalia? Nakasabot ka ba sa akong gisulti? Ako ang asawa ni Adnel o dili ikaw. kasabot ko. Basta pauli sa isla. Aron matingob na lang din ako ni Adnel ang hiyang hunahuna. Katapusan na nila akong pangayog tabang ni mo, Dalia. Please lang. Tabangi ko mailap mo balikan ako si Anel. Kung gusto ka ma-inlove og balik nimo si Arnel, lihok sama sa tinuod niyang asawa. Sama ni mo? O, sama na ako. Sama sa kong gibuhat niya. Kaya sa nagibuhat ni mo sa kumpana ha, Dalia? Gimahal ko ang tanan niyang gimahal. Unsa? Mao ka ni buhata. Mahala ang inahan ni Arnel. O girespeto ang tanang tao siyang palibot. O pauli sa isla, Dalia. O, Kinalang mawagas kinabuhi ni Anel. Aron ako na ang mahimong sentro sing kinabuhi pag-usap. Pauli sa isla, sa atong inahan. o, mapauli ko. Gusto na dyan ko papaso ni Lili silang kinabuhi. Wala ko'y gamit niya. Kung gusto siya mawaan ako. Higit sa buka lagi si Lili na ako karon. Dalia, tabayag kita magbuwag ha. Opa, di kita magbuwag kay igsoon gud ta. Unya kaluha pag yun. Parehas pagyud kay nang. Mao gyud. Tabangan kita ha. Kung doon na kay kontra, akong awayon. Unya, kung doon na sab kay kontra, imos nang awayon. Oy, ako gyud sumbago nimong kontra. Dini na lang kitingali ko to mga mong pagkamanagsuon ni Lili. Wala ko niya kinahalada. Nahiman ako babag siyang kalipay. Mao ngayon na lang ko'y dispatser. Apauliwan sa isla. Nalimot na siya sa mong ipanumpaan sa mga gagmay pamibata. Nga may balik magkadini. Naghila ka? Waman, puling lang. Ayo pagsunod sa mong kaluhang nga bakakon. Naghila ka. Namuwam ganin mong mata. O klaro kayo na nagbakho ka sa akong pagsuod. Wala gi ko maghilak. Napuling lang ko. Napuling ka? Sa ato pa. Abugon din yung kwarto day. Ano man? Ako ni palimpyuhan. Aron mawa ang abog din Ug di na ka mapuling. May mo ba? Ikaw ba no? Kuti-kutihan na kay karon. Magkuti-kuti ko kay mamakak man ka. Ug di ko gusto nga bakakan ko nimo ha. Bisan gamay. Usa tubag ako. Kung anong naghila ka. Masag di lagi ko. Naggunit man ka na imong cellphone. May nanawag no? Si Lily. Unsa naman sa gisulti sa mong kaluha? Papaulion ako niya sa isla.
Unsa? Ug unsa may mong gitubag? Mapauli na ko sa isla. Dalia. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!